Itugway na akong kabayo dire kay luoy man kayog sigihan akong sakay-sakay. Na nice kay view dire no. Mo na akong kabayo, akong gitugway, mo na akong gisakyan karon. Ang gitugway kay luoy man kayo isa ka gabi na og laming dito na gigaid sa balay. Topi isa ka kabayo dito. Ako po tong hapiton kay dalhon ko. Mo po to akong sakyan. Mo to akong sakyan. Tulong na ko dito. Nice kay view no. Ako say nahimong kuanron nanay ug tatay kay nalabsik akong darling akong kabayo. Tauran ako ni Grinda. Nga. Kuan ra ba? Ho. Supak man ang kabayo eh. Ako na siyang girindahan. Na si Rinda, maghubad na ko sa iyang pisi. Oh. Sa isa ra ni kakamot kay wa magugkoy stand gud ani gud eh. Ho, mulugnot pug kada. Oh. Kan lisura ning isa ra kamot ang ihubad eh. Muna akong horse nga laki. Kini na po akong sakyan. Ini aku karga. Magtuman ang iyaw. Sakyan sa taka. Bye bye. Thank you for watching.